Arestado sa mga kapulisan ang suspitsado human kini nasapon sa mga otoridad sa pagpamaligya og ginadiling droga sa may Poroksay, Barangay Ampayon sa may Dakbayan sa Butuan. Giila ang suspitsado nga si alias Ryan na 37 anyos way trabaho na ay kaipon og kasamtangan kining nagpuyo sa Purok 1B, Silangan, Barangay Tiniwisan, Syudad sa Butuan. Samtang giila usab ang iyahang higala nga si alias Fox, senior citizen, laborer o residente sa nisgutang barangay. Nakuha sa ilang posisyon ang 3 ka gramo sa gituohang shabu nga anaa sa 20,400 ka pesos ang value niini. Lakip usab nga nakuha sa mga kapulisan ang 500 pesos nga buy bust money. Ang suspect gila sa mga otoridad sa kategoryang SLI kung street level individual drug personality. Matud pa sa opisyal, dugay na nila kining gimonitor ang maong suspect sa pagpamaligya o ginadiling droga. Aktong napalitan kini sa poser buyer nga usa ka pulis nga mao'y hinungdan sa iyahang pagkasikop sa paghinabi sa maong suspitsado. Gihakyad nila sa walay duha-duha nga ang ilang droga gikan kini sa usa ka government enforcer nga mao'y nagsupply kanila para idiga sa ilang mga customer. Ang pamahayag sa maong suspitsado nga mao'y dakong hagit sa kapulisan para mapakgang ang susamang illegal nga buhat labi na sa hanay sa government enforcer. Kini ang malampusong operasyon nga nagpakita sa walay puas nga pagpaningkamos kapulisan aron batukan ang pagkatag sa illegal nga droga ug masiguro nga luwas ang seguridad sa komunidad. Giauhag usab ang publiko nga magpadayon sa pagsuporta sa kampanya batok sa droga ug ipahibalo sa mga otoridad ang bisan unsang kadudahang mga kalihukan. Sa pagkakaron ang maong dinagpan ana kini sa Police Station 4 aron ato bangon ang mga salaod nga ilang nakomitar ngadto na sa balaod ang kalapasan sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga katropa, nagproblema ba kamo kay ang inyong mga bata kanunay nagluha-luha, ayaw dugaya pag-inom og Vision X Plus soft gel capsule kay ang maong produkto nagaayo sa mga sakit nga naa sa atong mga mata. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, Junjel Lebrias, XFN News.